Nakigsuunahan mayong gabi kaninyong tanan, kananaw kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, ang ato ang pamalandungan mao ang solemnidad sa Corpus Christi, sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang Ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 51 ngadto sa 58. Ang Ginoo manaag kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron atong kan-on, nangutana sila. Og si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa Anak sa Tawo, dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalan-on, ug akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ako diha kaniya. Ang buhing Amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa sama nga pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ako anang gikaingon ug mapuhon ang mao ang solemnidad sa Corpus Christi, lawas o dugo ni Kristo. And then, maghisgot na ganita og lawas o dugo ni Kristo, ang sakramento nga ato adayong ma-associate niana mao ang sakramento sa Eucharistia, ang Santos nga Misa. And then, nindot kaayo kay gikan gyud sa baba ni Kristo nga mingon siya nga ang iyang lawas o dugo ug unya kinsa katamukaon siyang unod o moinom siyang dugo, ang pan sa kinabuhi sa Eucharistia, makabaton og kinabuhi nga way katapusan. Bisan sa ato asab nga katisismo, gitudlo gyud na sa simbahan na ang Eucharistia kinahanglan mao gyud ang sentro sa ato ang kinabuhi. Kung ang ato ang lawas nagkinahanglan og pagkaon aron kini mabaskog, aron kini mabuhi, mausab ang mao na gitawag og human need, mao ni ang ato pong kalag nagkinahanglan sa pan sa kinabuhi, sa Eucharistia, sa lawas ug dugo ni Kristo nga ato sad nga pagkakalawaton aron usab kini makabaton og kinabuhi nga way katapusan ngadto sa langit.
And then nindot sad kaayo sa tanan kaya ato pong gitawag og faith experience atong kasinatian sa Eucharistia usab muhulagway usab nga naa gayud ang presensya sa Dios. Ang pan ug bino nga konsagrahan sa pari inig santos nga misa dili na siya ingon nga simbolo sa lawas ug dugo ni Kristo, dili kundi tinuod gayud kana nga lawas ug dugo ni Kristo. Mauna nga ang faith experience nato moingon nga naa gayud, buhi gayud ang presensya sa Dios diha sa Eucharistia. Mao ni nga nindot sad kaayo sa tanan ang atong another faith experience nga ato pong ma-share pod nga mao gini ang testimony sa mga tao nga adunay debosyon sa santos nga misa nga naa gyud nag-uban kanunay ang presensya sa Dios kanila niadtong mga tao nga dunay debosyon sa santos nga misa. Nagisgot gani kog debosyon sa santos nga misa nga musimba gayud gani kada adlaw mga lawat gayud niya mao ni mga timailhan nga ang maong tao adunay debosyon sa santos nga misa. Ang testimony moingon nga kasagaran gayud, kasagaran sa naay debosyon sa santos nga misa. Maabot man yun ang kinabuhi nga mamatay kita, dili ba? Di mo kita kapugong nga napita. Mo end up gayud og happy death ang kamatayon sa mga adunay nagdebosyon sa santos nga misa. Kaya makanunayon nga nagkalawat. Communion. And then mausap ka na ang gisaad ni Kristo nga moingon makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Unsa ba ning kinabuhi nga walay katapusan? Mao ang langit. Dili ba? Mao na nga kining mga tagsa-tagsa nato ka mga kasinatian hulagway usab nga unsa kita kabulahan nga gipaambit kanato ang Eucharistia sa atong kinabuhi ni Kristo. And then daghan kaayo og mga matawag nato og mga panghitabo sa balaang kasulatan ang Biblia nga mohulagway usab sa kabilinhon sa santos nga misa. Dili ba libuan ka mga tao ang gipakaon ni Kristo unya nabusog sila. Pinaagi niya itong the miracle of the multiplication of loaves. Niya sa pipila lang kapan o isda nga giapod-apod niya gipanalanginan niya ang tanan nakakaon. And then bisan gani sa resurrection account na ang mga tinun-an ni Kristo nakailan ni Kristo sa diha nga iyang gipikas gipanalanginan gipikas niya ang pan ug unya gihatag nila gikan niya nailhan siya tungod sa pagpikas-pikas sa pan. Daghang kaayo mao na nga nindot sad kaayo sa tanan nga nining solemnidad sa Corpus Christi. Ato gyud nga matawag na tuog palig-unon. Dili lang sad aton daytulo ka aspetong aton tan-awon sa atoa pod nga pagsaulog sa kasaulugan sa Santos sa Misa. Una, selebrasyon. Dili kadto tingali nga COVID sa ingliti gibawalan man ta pagpundok-pundok okay ra ang online mass.
kanang TV mass, online mass, para na sa mga masakiton. Kay dili naman sila makaadto sa simbahan. Pero kita nga maayog lawas, maayog jud nga naa ang presensya nato sa selebrasyon sa Eucharistia. Sa ato pa, ang atong devotion sa Santos nga Misa, we have to be physically present, labi na kung maayo ang ato ang panglawas. Bakay balikon ko sa pag-ingon, ang online mass para na sa mga masakiton nga naay gibati sa lawas. Apan gi-encourage gyud ta nga mutambong, muapil sa kasaulugan. Kay ang atuang tagsa-tagsa kakasinatian sa pag-apil nato sa kasaulugan, mauni ang atuang pakighimamat. Mausab ni ang kahigayunan. Nga doon natay kayusan kay true communion. Mga lawat man ta. Makakalawat man ta. Makakaon man ta sa lawas o makainom sa dugo ni Kristo. Dili ba mga kaigsuunan? Mauna nga sa debosyon sa Santos nga Misa, we have to be physically present. And then, kung ato sad nga tan-awon, kung physically present ta, kay bawo ta nga duha ka liturhiya nga dagko ang Santos nga Misa. Liturhiya sa pulong o liturhiya sa Eucharistia. Kanang pagbasa, ebanghelyo, na bilong na sa liturhiya sa pulong. Mauna nga if we have to be physically present, kinahanglan nga maabtan nato na ata makadungog ta sa maayong balita sa liturgy of the word. And then, kinahanglan na ata nag-ampo ta, nagluhod ta sa panahon sa liturgy of the Eucharist, ang pan o bino, konsagrahan o unya, mahimong tinuod nga lawas o dugo ni Kristo. Ang physically present sa kasaulugan sa Santos nga Misa, di ta magpa-late-late. Tinuod traffic, pero kahibaw naman tao sa schedule. As much as possible, we have to be on time. Pila gud ang 1 hour? Mao nang number 1. Number 2, kung magisgot na tag debosyon sa Santos nga Misa, it's a personal encounter nato o ngadto sa Ginoo. Personal encounter. Kung personal encounter kini, mao na bitaw na ay communion, na ay ang personal encounter ani is communion. Mag-hiusa. Di ba? Atong kalawaton si Kristo, communion, union with the Lord. Mauna nga kita usab, makasulod usab ngadto pod sa presensya sa Dios pinaagi sa pan ug bino nga konsagrahan nga mahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Sa ato pa, ang tinuod nga nagdebosyon sa Eucharistia, dunay personal encounter. Dunay personal touch. So, dili lang mo adto dito, pero walay personal encounter with the Lord. Ang debosyon sa Santos nga Misa,
kinahanglan naa na siya nga elemento. Personal encounter that you can really feel the presence of God in you. Personal encounter that you can hear the voice of God in the celebration of the Eucharist. Personal encounter nga doon na kay makuha nga mga maayong butang. Doon na kay mapamalandungan nga mga mensahe gikan sa imuha na dunggan nga pagsangyaw sa Ebanghelyo. Doon ay mga butang nga nakapadasig kanin. Doon ay mga butang nga nakapakaamgo nimo. It's because of the personal encounter with the Lord. Panagtagbo, mauna nga daghang kay mga pangutana, kung mangumpisal bagyod sa di pamutambog misa, daghang kay pangutana, unsan proper attire sa panahon sa misa. Kung kahibaw ka nga imong tagbuon ang Ginoo, you know what is the best dress o sinina nga mga isulob. Ginoo na. Kung kahibaw ka nga that is a personal encounter with the Lord, ayaw pag-adto, pag-atubang, nga dili ka andam, di ka limpyo. Ginoo na. You cannot even ask that question because you know nga ang Ginoo mo imong tagbuon. Mauna nga ang devotion sa Santos nga Misa na ang selebrasyon, na ang personal encounter, ug ang ikatulo, ang pagpangalagad. Panglakaw kamo dad-a ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. It's a call of service. Mauna nga nindot sad nga ang ato ang pagpangalagad nagagikan sa mga mensahe sa Ebanghelyo. Nindot sad nga ang pagpangalagad nga atong gihimo dili lang kay whatever, for example, just because of your political affiliations, bubuta ba kayo Senado? Ang imong pagpangalagad, bunga sa imuhang panagtagbo, sa imong paghimamat, sa imong pagpamalandong, sa imong pakigistorya sa Ginoo diha sa Eucharistia. Mao na ang pangalagad nga bunga sa Eucharistia, number 1, is always for God's glory. Bunga ka na siya sa kalimpyo sa imong unahunag kasing-kasing. Nothing is personal. Ang pagpangalagad nga bunga sa imong panagtagbo sa Ginoo diha sa Eucharistia, makahatag ka na og kalipay ngadto sa imong gialagaran. Dili na siya magdalag kagumot. Dili po na siya magdalag kayagaw kasamo. Dili. Ang pagpangalagad nga bunga sa debosyon sa Eucharistia, usa kapag pakita sa tuang pagka-mapaubsanon at ubangan sa Dios. Mauna nga atong dalhon ang atong debosyon sa Eucharistia diha sa pagselebrar, diha sa pakigtagbo sa Ginoo, ug diha sa pagpangalagad. Aron kini magdala nato kinabuhi nga way katapusan sa langit.
anhi lang sa takutob o magkita na punta sa sunod nga Sabado sa samang oras alas 6 sa gabi o sa ato ang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Sa dili pa nato nitapuson atong ditukon ang pag-ampo sa mga masakiton. Amo lang ito man, panalangin ni kanunay ang mga kaigsoon ng mga masakiton, ang nagatimanina, pag-ayuha sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian. Kinintanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi.